Paghingusog sa purok system o pagpahigayon og senso sa kabarangayan, usa sa gisugyot nga unahon sa kagamhanan sa syudad sa Mandawi karong tuiga. Ang report ni Nico Sereno. Gitigom ni Mayor Jonas Cortez ang mga kapitan sa 27 ka mga barangay sa Mandawi. Gipatawag ang meeting aron matimbang-timbang ang nahatag nga serbisyo sa miaging tuig ug unsa pa ang kinahanglang tutukan karong 2021. Natukiusab ang COVID-19 response sa syudad ug kabarangayan ug unsa pa ang angayan nga palambuon. Usa sa gustong patutukan sa mayor ang paghimo og census o daw database sa kabarangayan. Matud ni Cortez, sama ni atong panahon sa pandemya sa pag-apod-apod sa hinabang, mas nakabintaha unta kung dunay data sa mga residente ang tanang barangay. Kini aron mas mapasayon ang trabaho. From information, from data to dispatching sa atong kuwan. Dahil magod na high-tech na ang taba, hindi ito tagakuha sa atong information, actual na hindi kay magbase tas 5 years ago na data. Giauhag ang mga barangay officials pagsuporta niini aron makahipos sa gikinahanglan nga datos. Giauhag sab ang kabarangayan paghingusog sa purok system aron mas mapadali ang pag-abot ug pagpakig-alayon sa mga residente. Ang ako gusto na hindi interconnected ang ato ng departments within Mandawi. Appeal ang barangay. Ikaw mo sa tinunan nila, no? You're the frontliners. Kamoy mo una diya. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.